ba kayo ba? Kami nakainom tanduay ba? May lagnat ko yours diya ano? At no, utang ba ako dapat kaya bang taasan ng utang niya. Pero testingan lang ako ni basi makautang dai ko. Ayo. Oh. Nanapog ka? Nya, mo bayad na kasi mong utang ron? Nakita ang isa ko anong manoy utang dayon na imong sikutan. Alangan. Nga kini akong notebook. Halos imong harani tanan. Isa ka notebook ka ni imong utang diri. Kisa may di makahinumdum gud. Nya. Usam di atong tuyo ron. Laay manggugga sa balay nung manoy manang Domingo man ron. Ang surusuri ko nga Suroy. Kung madto di kag patawon day kay nindot man kay didto sa patawon. Na may suruyanan didto. Manong dream gyud ka ani mo ari akong tindahan. Nga dili man ni mall. Dili po ni suruyanan. Pero nagi kay laing tuyo ama, gawa sa suroy-suroy. Basing mangutang na po ka ha? Pili ba yun ako ni manoy? Sakpan yun mo akong tuyo ba? Ay, agkamatay. Daan ko pa. Mangutang na gihapon ka. Di na ko pa utang nimo. Ay, kabalakan akong utang nung manoy. Bayaran ko lang nag-deliver sa Kupras. Hapit naman to. Luto na to sa semana. Hapit ako di ka akong bayaran ng utang. Utang ako diya. Sus, nanapog ka na imo. Pasalig, gas-gas na kayo na. Inikalin si mong kupras. Dito ka mo palit anang lain tindahan. May diri ang tuskig-tuskig na imong liog. Di na ka mo lingo. Nya og tinglon ka. Mingon na po ka nga. Pagpisar na po si mong uling. Dali po ka ng manoy. Mura magagaway kasing-kasing. So, nagutang amigo niya. Karon di ko nung pautangon. Utang nga tabi, be. Sus, nimo. Wa ko'y kasing-kasing. Wa ko'y kaluoy. Tanawar ako niyo. Isa ka notebookan. Imo rin ito ng lista. Ino ko nung ko'y kasing-kasing. Nya karon yung tagdi amigo. Amigo lagi ta. Pero saan na ito nga. Wala ko ibalin niya kung paninda o mapuro na lang utang. Nandi na ko pa utang ni mo. Pasinsa na gyud kayo. Ay, paitan yung manoy. Pre! Ano ka diri, pre? Ganina ra ko nangita mo, pre. Kaya na ako, pre. Ang kuan, pre, ba? Kining imong sugo sa kuha nga kuan, patayaan nga surprise. Ning gawas ra ba ang numero karon, pre? 010. 50 na, tanawa. Tanawa. Lao pre. 010 na. Sus, kwata. 25,000 na, pre. 5,000? 25,000 na. Nga. 50 lang patad. 5,000. Ano katong gisugo nimo sa kuha ganina ba? Ang gawas karon. Ano ba? Daog ta. Nga. Ya mata. Nakataog sin mataan ni. Magkabayad ni sa utang ni. Utangon ko na ni. Pero sa mga kuwaon. Unya pa na hapon makobra, pre, kay ila pa man ikuan dito. Unya, unsa man? Pwede ta makainom ana, daog ka. Umbot lang yung manoy. Ay, kay nangutang ko di ganina. Hindi ko pautanga. Ka patangon? Taas na akong listahan. Dito ta palit sa kuan. Dito ta mangutang dito kay nam kay kwarta. Unya. Dito ta palit pikas. Smile, pre. O tara. Tara. Uy, Mangkiting. Asa naman ka? Kini, tambalan hindi ko makauhaw. Ito rami, kaya di magkapautang. Ay, kamatay ni mataan ni. Pamalig sa mo diri. Ruwag ta ba. Pero makinom gitaan mo. Atong malikot. Tara. Silbay na to. O ba, mga luuran kayo mo? Di magkakapautang. Oh, usam na utangon mo. Di, tanduay lang god. Yung nay tanduay. Tanduay? Isus, kahalang kayo ng tanduay. Ayun ang tanduay. Nire-reduce diri. Mas maayo. Kini. Kiniyo, reduce. Pag 130 ni ha? Kaya utang man. Matay. Natubo rin kong utang. Magkuha sa ko, baso ko lang sa mo. Sige, saksis kayo. Oh, Mangkiting, harang. Baso mo kiting mo. Sakto. Ito niya, Brian. Ngunay. Oh, abrihin din kayo. Kanina ko na Ngayon, ngayon. inom. Ikaw naman kumulista. Lista lang na diha. Wala. Dito kay daog si Mangkiting ron. Bisa na to. Ang imong utang day kay kuno no, ining 3,999.50. Kagamay. Kato nga. Yeah, okay, good. Ya. Kapit ang ganito ay Ako ginutang. ni. Sige na lang. Sugi mo Ako yun. Ay, ikaw na. Kini. Saksis kayo. Bugnaw. Bugnaw, pre. Dami kaayo lasa ning daog eh.
Wala pre. Maayo gini makadaog kag surprise amang kiting ba kay kainom ta sa kuan. Imo na pre. Tijong lami ba. Paspasan na to. Karon matog tagil hamon. Kating biglawa pre. Ako naghapon na pre. Imo Imo ni. Imo pre. Biar gyud pre. Lami kaayo lasa pre. Lami pilasa pre. Timing lugay pre kay nakadaog ka ba? Sige. Lala tama sa ginhawa. Kumay mag-isabaw nila. Tal nakadaog bitaw mo. Siniguro makabayad gid mo ano kakumpra na pug kuan niya sila ni Edsel ano niya. 2 hours later. Pre, imo ni pre, imo ni. Tiwasa pre kay hubog na kay ko pre. Pre, hubog na jud ko pre. Hubog ka pre, hubog ang Oh, imo na pre. Imo. Di na makaya pre, imo nga pre. Ako ni pre. Napa pre, napay gamay. Te na yung huboga pre. Ikaw na tiwasa na pre kay hubog na yung kay ko pre. Ako ito sa ni pre. Pre. Hubog na ka pre. Ako po pre, hubog na ko pre. Mas maayo pre nga matuta sa fronton mo kubra pa ta pre. Ay sa paghubra ko pre. Kubrahon na to pre. Kung dako pa Daw pre. 0-10. 0-10. Surut kin. 0-10. Hubog ni ko pre kay di ako kalitok pre. Ato na to pre. Ta pre. Ay pre. Hubog na to pre. Ay pre. Tarong pre. Hubog ga. Nah, tanawa rang manghangol kay ilim nun oh. Wala, halos ang di ka uli. Sus, ginoo ko ako kaproblema na din. Makakubra pa ba ka ang taong to? Nya, mabahiran ba ka ang taong ni ilang gipang inom karon? Hurot na naman isa ka kahon. Pa, kadaog si mama. Naon sa man taong kadong? O sa binadakan si mong inahan? Sa swertres ba? Sa swertes? Ay, tama nung kinagapatan mo yung mama na ano. O sa numero si mong inahan? 102 pa mama na gawas karong alas 11. Yamat god. O sabi 102 nga. Diri man to kanina to kung sila namang kita og si kamot kisa to yang kauban. Diri man to kanina. Ay lagi ingon 010. Dili pa oy. Gikan mo ko sa pronton 102 man ang resulta. Ah, yamat ra. Pagtarong ra ko diha. Lagi pa. Na. Nailad ko sa mga limbarok. Kamatay na hurot pa kong red horse. Nagsige pa kong pautang nila, sige pong hatag nila kay nagtuog na kadaog. Mga hinampak dagko, mga na rabato asa na turon. Natawan na ni still lang saol ko pagpangumpra ni ugma. Tangkat mga but ninyo. Sunod, di ko pautang ni mo mangkiting paala ka diha.